malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao, uban ni Dr. Iris ug ni CB wa mi sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon kay nag-brown out sa among Pinoyanan. So kadpag ganina naputol gani nga atong pag-apil sa Palagdas, mo na nga nanghangios Dr. Iris nga ari mi puyo sa laing panimay niya mas Barangay Talamban sa Dakbayan sa Subo sa Pinoyanan ni Dojo Hakosalem o ni Nana Hakosalem kay birthday ni Nana karon. Imbitar mi siya ang birthday party o niya puslan man nga mi kurente niya na mitibok adlaw magpuyo sa Pinoyanan ni sa birthday girl nga si Mama Nana Sibno nga giapil taw na magdadiri si CB kaya mo mutang ibilin si CB ug laing Pinoyanan pero yun sila na okay ra na dadon si CB diri sa iyang panimay og munang ni delikat lami CB og himo sa atong programa karong hapuna. Bisan dili ni sama sa naanda nato nga mga programa kay delikat ra man ni Sib kanang hangyo ra man ta dinhi sa laing panimay Sib no hinaot nga dili ta kasaban ni Sir Dojo ni Ma'am Nana. Pero si CB gitauran ni Iris ang harness kay di ka na sa Iris nga laag-laag ni si CB dinhi kini si CB good bisan asang bahay mo dayon dunay tendency nga manghawd ba mura na siya may tagiya sa bahay. Ang atong sugilanon karong hapuna part 2 kini sa kinabuhi ni Gabriel Flash Elorde na kugang ko pagkadawat ining tampo sa usa nato ka viewer usa sa akong paborito nga mga photojournalists dinhi sa Subo ug sa tibuok Pilipinas. Pero direkta kining iyang kasayuran mahitungod sa pagsugod gyud diyon sa pagsugod pagkabuksidor ni Gabriel Flash Elorde dinhi sa ato sa Subo. Unya kining iyang pasiklap sa kasayuran, partial nga kasayuran kay di man gid itawon kompleto ang kasayuran mahitungod sa pagsugod pagpamuksing ni Gabriel Flash Elorde. Makaparealize nato kaanugon sa kabantugan sa atong mga katigwangan nga wa intawon madokumento. Mura ba og way nagtagad sa pagtuon sa ilang kinabuhi, sa ilang mga panimpad, sa ilang pagkabantugan, pagsugod sa ilang pakigbisog aron nga makahatag og arbo ug kadungganan dinhi sa Subo ug sa tibok nasod nga Pilipinon. Og hinaot nga makamatngon ta ang mga batan-on karon ang mga historians makakitag mga paagi unsaon sib nga ato bitang ma-document ang tanan nga mga maayong buhat aron atong kapanaminan, atong kapangayuan, kakuhaan o mga pagtulunan. Ano yung sugilano ni Victor Quintanar. Ang iya diyang lolo, usas sa mga naghupot sa labing importante nga papel sa pagsugod pagkabuksidor ni Gabriel Flash Elorde. Pero tinakon duki sa sugilanon sa kinabuhi ni Flash Elorde, wagid ni mutumaw kini mong aspeto sa yun sa pagsugod tinuod ni Gabriel Flash Elorde siya pamuksing dinhi sa ato sa Subo. Mato ni Victor Quintanar, doon ako'y ipaambit kabahin ni Gabriel Flash Elorde. Kining tanan sigon ra ni sa akong dili kompleto nga kasayuran. So iya ra ning tawo na matagbuot ug sa iya ra nahibaw-an gikan sa iyang mga tiyo, gikan sa iyang katiguangan. Kini si Gabriel Flash Elorde, matod ni Victor Quintanar, siyang nahibaw-an show shine boy sa Kulon kaniadto. So ato rang nahibaw-an nga nanglimpyo siya og sapatos. Pero diya siya magsugod og panglimpyo og sapatos sa Kulon, dili sa Bugo. Dinhi sa kinapusoran sa Dakbayan sa Subo, sa labing karaan nga daan sa tibok Pilipinas, nanglimpyo og sapatos si Gabriel Flash Elorde. Usa ka adlaw nakakita siya og sumbagay. Ambot kid sa iyan gikasumbagay diya sa Kulon. Samtang limpyo siya og sapatos. Usa ra kuno kakumo ni Elorde pinagi siya ang nga kamot, nahagba ang iyang kontra. Nakita ni sa tao sa akong lolo nga si Engineer Miguel Espina Quintanar. Mao ni ang lolo ni Victor Quintanar. Nadako kay papel sa pagsugod sa pamuksing ni Gabriel Flash Elorde. Ang akong lolo si Engineer Miguel Espina Quintanar mo'y tag-iya sa Quintanar Radio Service o KRS, an electronics repair shop nga nahimutang sa kaniadto sa Luna,
kadtong Subuanon Rural Bank, kilid sa Manila Bank sa una, buyon sa Gaisano Metro karon. Ako kahinundo pa ka ni Victor Quintanar, kay estudyante ba ako sa University of San Jose Recoletos. Nakaabot pa ko aning Subuanon Rural Bank na ang Manila Bank mao gi iskina sa P. Lopez o sa Colon o sa Osmeña Boulevard. Kay tulo man kadan ang giatubang sa iskina gyud sa Manila Bank. So kining Subuanon Rural Bank tapad ni dili layo sa Manila Bank ug atbang tinuod sa Gaisano Metro. Sa kung makatubang ka sa south na siya sa Wanga Bahin ang Subuanon Rural Bank, magkatubang ka sa Colon, magkatubang ka sa north na siya sa tuong nga bahin. Giasoy ngadto sa akong lolo ang nahitabo na usar ka sukmag ni Gabriel Flas Elorde wala pa gyud o dawalhon man to si Gabriel Flas Elorde na tumba na yung kontra. Motong giingnan sa akong lolo ang iyang tao nga dad adere kanang bataa. Kay akong suwayan kon mahimo ba na siyang himuon na itong boxer. So na-interest ba ang lolo kakusog ug kumo ng bataa? So ato suwayan mabuksidor ba? Mahimo ba siya ang buksidor? Moto pagkakita niya ni Gabriel Flas Elorde, nipilib siya sa barog ni taas mo to si Gabriel Flas Elorde. Although sa batanon pa lison og lawas si Flas Elorde. Moto nga isuway iyang lolo, iyang gisuwayan og patrain. Inabagan sa iyang mga tao og iyang mga masugo-sugo ba diya sa iyang shop sa KRS. Sa to'y kinatibukangan sa KRS, Quintanar Radio Service nga electrical o electronics repair shop diya sa Dan Colon. So ang mga ang iyang mga tao mo ay kinsa may di ganahan og boxing, di tuduan nila si Flas Elorde og boxing. Apil sa ni tabang pag-train ni Gabriel Flas Elorde, mao silang Robert Quintanar, ang magkamagwangang anak sa iyang lolo, o si Eli Bohol na kanhi pangu sa Land Transportation Office sa Mandawi. So kato si Eli Bohol dako tog natampo sa pagsugod og pamuksing ni Gabriel Flas Elorde. Mao to nga na boxer jud si Flas Elorde ug ang iyang ngan sa ring pagsakat-kat niya si professional sa boxing ring mao na ang KRS Flash. Murag ang iyang sponsor, ang iyang trainer, ang nagsugod niyang pamuksing, ang KRS man, ang Quintanar, so meaning sa KRS, Quintanar Radio Service ni Engineer Miguel Espina Quintanar. Mao to nga KRS Flash mo ngan unag yung ngan sa boxing sa ring ni Gabriel Flas Elorde. Unya ang simbolo silbi kilat, murag high voltage na symbol maoy iyang logo ni Gabriel Flas Elorde. Plus uban sa Quintanar Radio Service o KRS nga shop name. Pareha ko din mga boksidor karon sa Thailand. Di ba tanaw ko ng mga boksidor sa Thailand? Kasagaran sa boksidor sa Thailand ang ilangan ngan sa ilang sponsor. Pareha ra sad ni sa katong kabayo ni Amorsula sa una, katong karaan ng mga drama na sinuwat ni Marcos Navarro sa Col. Maglain-lain lang to ang ngas kabayo ni Amorsula, katong lupad nga kabayo aron ilang pagpanlipod sa mga dinaog-daog, sa ilang pagpadlong sa mga kawatan, depende kung kinsay sponsor sa drama ni Amorsula. Matod ni Victor Quintanar, daghan kay kadaugan si Gabriel Flas Elorde, pero ang una yung nakapildi niya kadto si Kid Independence. Kay wa kahibaw ang akong lolo nga gipaaway nila si Gabriel Flas Elorde. So mutong nasuko ba iyang lolo nga kuno napildi man ni si Flas Elorde, so siyang nahibawan gipaaway daw si Elorde nga wa man ang hid niya. Iyang giingnan ang iyang mga trainer nga ayaw sa napapraktisa si Flash, si Elorde, kay dunay sakit sa ginhawaan. Di ba ayaw ang paminaw ba ni Gabriel Flas Elorde? Pero gisekrito gyud sa mga trainer kay dako kayong pusta sa sugal. Kay bawo man sila nga ligon kay Flas Elorde bisag masakiton na dako kay kahigayon nga modaog. Anapil di hinuon. Kay ang kampo ni Kid Independence dako kay gitanyag nga kwarta. So man nakapait kani adto. Ug hantod karon
Subornuhan ba ang trainer ba? Masabotahe na hinuon ang boksidor. So sa kabatanon, sa kalihod pa ni Flash Elorde, na biktima na siya ini. Napildi si Elorde, puwerteng sukuha sa akong lolo pagkahibaw niya sa hitabo. Iyang gipangasab-an at tanang hintungdan o iyang ginan, di na ni mausab ha. Di na niyo binuangan kining bata. Tarungo na to ning iyang pamuksing. Pero dihang nisikat na si Flash Elorde, daghan na kayong interesado sa ngamukuha niya. Yo dili baya ginto. Ambot boxing doon na by boxing stable kadto si Engineer Quintanar. Pero nibiya si Elorde sa akong lolo, matud ni Victor Quintanar. Tingali tungod sa aghat sa dagko nga mga promosyon. Dili man gyud to siya repair shop baya ang iyang negosyo. So wag gyud siya mga ambisyon ba o mudako pag-ayo sa boxing. So ni balhin si Flash Elorde og gisaaran tiyalig mas dako nga promosyon. Unya, giusab na niya ang iyangan. Kaya dili naman ang KRS mo iyang sponsor, pero iyang gi-retain ang iyang ngan nga Flash Elorde. So, nagpabilin ang iyang Flash Elorde. Sikat na kaayo si Flash Elorde, pero wa na sila komunikasyon sa akong lolo. So, naputol sab ang ilang relasyon sa iyang lolo. Pero sa deathbed ni Elorde, tanawa si Elorde unsa ka grateful. Sa dayon niyang bugto siyang gininhawa, iyang gimension angan sa lolo ni Victor Quintanar. Ang tag-iya sa KRS na si Engineer Engineer Miguel Espina Quintanar. Tiyaw mo na, dahil yung kamatay ni Gabriel Flash Elorde, iyang gisgutan angan ni Engineer Miguel Espina Quintanar. Na mo ginagsugod niya o pamuksing. So nahibaw ang iyang mga sakop sa pamilya, ang iyang biyuda nga si Laura, ang iyang mga anak nahibaw sa dakong papel ni Engineer Quintanar sa pagsugod niya pamuksing dinhi sa ato sa Subo. O nalugon gyud si Flash Elorde, palihog pasalamati siya si Engineer Quintanar. Tungod adto, tanang mga sakop sa media, ma-newspaper man, ma-radio man, ma-TV man, kay 1980s na ba, 1985 na ba yung namatay si Gabriel Flash Elorde. So, dayon jud ning EDSA People Power Revolution. So, daghan na kayong mga radio, TV stations o mga newspapers, yatong gigayuna. Nagpanon sila pag-adto sa amo sa Tisa. So, taga-Tisa, Cebu City to, si Engineer Quintanar. Aron interviewon ang akong lolo. Pero wa diha akong lolo kay tuwa na nagpuyo sa Amerika. So nitong higayon na wa na din si Engineer Quintanar. Dilangyaw na sa Estados Unidos sa Amerika. Grade 6 ko adto na hibong ko nganong daghan kay sakyanan sa gawas sa among bae. Ang tanahapit na sakop sa media. Pagkahibaw nga mao din ni nagsugod sa pamuksing ni Gabriel Flash Elorde, taga Sugbo di ay. Taga Tisa pa yun sa Cebu City. Mao to nga gisong giadto sa mga sakop sa media kay gusto sila mangayog dugang kasayuran gikan ni Engineer Miguel Espina Quintanar. Sus kaanugon wa na diha si Engineer Quintanar si nilangyaw na ngadto sa Estados Unidos. So wa gid siya ma-interview sa mga sakop sa media. Paggawas ko nun ni siya kay grade 6 si Victor Quintanar atong gigayuna, doon na siya nakitang sakbayan na Volkswagen o Cimarron nag-atang sa gawa sa bahay. Usa adtong mga sakyanan doon ay tatak nga DYRC. Kung sakto ang akong nahinumduman, si Erap Tony Avila ang ni-interview sa mga sakop sa akong lolo. Nga ilang naabtan dito sa Tisa. Waman iyang lolo, ilan na lang na-interview ang iyang uyuan nga si Robert. Dili si Robert ang na-interview kay dito man nagtrabaho sa Tacloban City sa Leyte. Ang naabtan mao si Romeo. Mao na rin na-interview sa mga sakop sa media mahitungod ni Gabriel Flash Elorde. Mato ni Victor Quintanar, sa diha nagtrabaho na siya sa Sunstar. Kay photographer na siya sa Sunstar, photojournalist na siya. I-confirmar ning tanan sa sports editor sa Sunstar nga si Orlando Sanchez. Kini si Orlando Sanchez doon na ni ngan diya sa siyudad sa Mandawi tungod sa kabantugan adtong Orlando Sanchez. Di lang to siya sports editor o sports writer,
kundi sports patron. Daghan kay ito siya mga atleta nga gitabangan aron nga musikat sa nagkalilain nila nga mga fields. Mao na nga naay Orlacsan Street sa siyudad sa Mandawi, kay Mandawihanon na to si Orlando Sanchez. Nakaabot ko adtong si Orlando Sanchez sus kabuutan ug kamatinabangon tinuod atong Orlando Sanchez. So nakasulti sila Victor Quintanar unya si Orlacsan karaan mang tao man sa Subo, nahibaw si Orlacsan sa sugilanon ni Gabriel Flash Elorde og siyang lolo. Kay sila di ay si Orlacsan ug akong lolo amigo ug kauban isip miyembro sa 12 Paris Eskrima Club. Hangtod nga sa sige na ko cover sa boxing, nagkaila mi ni Ronnie Nathaniels, ang sports journalist, batugan sa kaayo nga sports journalist sa Philippine Basketball Association, sa boxing o sa uban nga mga major sports events dinhi sa Pilipinas. Gipangutana siya ni Ronnie Nathaniels kung parinti ba mo ni Engineer Miguel Espina Quintanar. So yan, giingnan nga, yes, ako ng lolo. Hibong kuno kay si Ronnie na nakugang pa kay apo ka ni Engineer Miguel Espina Quintanar. Dugay na kay minangitaan na niya. So pagkahibaw niya nga akong lolo, si Engineer Miguel Espina Quintanar, ihangyo si Ronnie Nathaniels kung makakuha ba siya, doon na ba ko'y mga litrato sa akong lolo o ba ni Elorde, o doon na ba ko'y litrato sa nagpagsugod yung training ni Elorde sa Batanon pa kay siya pagsugod yung paboxing isip KRS Flash. Kay kini si Ronnie Nathaniels naghimo manig documentary may tungod ni Gabriel Flash Elorde. In fact, nananghid ni si Ronnie sa biyuda ni Gabriel Flash Elorde, gamiton ang mga litrato ni Gabriel Flash Elorde, ang tanang mga dokumento sa iyang kinabuhi, sa iyang pamuksing para sa documentary. O kini si Ronnie Nathaniels, niabot ni din ni Sugbo o pang-interview. So, parang interesado kay si Victor Quintanar, unsa may naba kay mga litrato diha, aron nga maapil niya sa iyang documentary. So, nitubag si Victor Quintanar nga, gamay para ba kaiko? So, wa pa ko'y buot sa pagkahitaw, pero na ako'y nakita ng litrato nga 5x7 nga black and white nga litrato dito sa among bay, sa attic sa Ilabay. Unya ang litrato ngayon nakitaan si Gabriel Flash Elorde nagsulob pa og robe nga dunay KRS Flash ang ngan sa iyang ang iyang original nga ngan sa iyang pagkaboksidor. So ingon si Victor Quintanar, ako tong pangitaon. Niingon, perti lipayan ni Ronnie, ingon si Ronnie, ni anak siya nga, pwede ba niya mahuwaman o makopyahan ang mga litrato para siyang libro nga himuon. So maghimo siya libro, mahitungod ni Gabriel Flash Elorde. Pero sus, si Victor Quintanar, perti niyang inuting kayay sa ilang bahay, wa na mo ganyan makita iyang litrato. Kana bitaw, karaan na kay mga litrato nga mapasad-pasad na lang, wa tingali to ma-frame, wa tingali in town to mahipos, wa to butang bitaw sibog mga scrapbook kay mo uso sa una scrapbooking nawa na sad ang litrato kay namalhi naman sila ubay sa ang iyang apuhan. So kanilang balhin-balhin ubay parihan niya namo balhin, sige may balhin-balhin ubay wa mi duwaan kay kasagara sa munduaan si bahibilin man kay daghan ba kay butang sa bayo niya pila ra ang kapasidad sa truck nga among ma-hire aron paghagot sa among mga butang. So kanuna yun itaw tumawani ang dili essential pareha sa among mga duaan. Muna akong memories akong pagkabata, wa gyud ko'y permanente nga duaan. Wa gyud ko'y duaan sa gamay pa kong bata. Kay pagbalhin namo mawani man ang among mga duaan. Himo na sa mig bag-o na mong mga duaan. Mao sa intay na hitabo. Sa ka-importante unta adto, ka-significant unta adto mga litrato ni Gabriel Flash Elorde siyang original gyud nga ngan nga KRS Flash. Pero mato ni Victor Quintanar bisig unsa niya paningkamot wa gyud siya nakitaan nga mga litrato. Sa tanang tao nga naisgutan ni Victor Quintanar ining iyang gisugilo nato, si Romeo Quintanar na lang mao'y buhi. Palihog Victor Quintanar, atong pangitao na si Romeo Quintanar, ato na siyang pangutanon unsay iyang mga nahinuduman ni Gabriel Flash Elorde. Kay nagkinahanglan ta o mga tao sa man ni Victor Quintanar nga interesado bitaw nga mulingi sa atong kagikan diin ta kinsay nag-expect nga apo di ay ni
Engineer Quintanar, kini si Victor Quintanar nga mao'y original gyud nga trainer, original gyud nga manager, original gyud nga promoter, original gyud nga nagsugod sa pamuksing ni Gabriel Flash Elorde. Itanawa ra si Flash Elorde sa iyang kabantugan, sa iyang kaadunahan, sa kadugay nas panahon nga sila magkita, wa na gani sila komunikasyon. Sa dayong bugto siya ginhawa, wa siya makalimot diin siya gikan. Wa siya makalimot kinsa nagtabang pagsugod sa iyang pamuksing. Nakahawas niya gikan sa grabing katimawa o kalisod sa siyudad sa Bugo, duol sa amihan ng tumoy sa Subo. Salamat kayo Victor Quintanar sa imong pagpaambit ining manindot kay nimong sugilanon. Wa gyud mi kahibaw ani, wa gyud mi ideya ini, pero hinaot makainganyo ni sa ubang dunay kasayuran mahitungod ni Gabriel Flash Elorde. Akong nabasahan ang inyong mga comments sa original natong broadcast mahitungod ni Gabriel Flash Elorde. Nakugang yun mo. In fact, doon ay mga viewers ni Kumpisal, ang ilariyo na hibawaan nga Elorde, ang pan nga Elorde. Wag ni sila kahibaw nga si ang pan nga Elorde, gipasidungog na sa bantugang boksidor na si Gabriel Flash Elorde. Unya, nakailan ni Gabriel Flash Elorde, wa kahibaw nga subuanon di ay si Gabriel Flash Elorde. Sa mga dunay ideya nga subuanon si Gabriel Flash Elorde, pila rin nahibaw nga dito na siya natao sa siyudad sa Bugo, sa amihan ng Subo. So karon ako sang susihon si Mayor Carlo Martinez, doon unsa may gihimo sa siyudad sa Bugo pagpreserbar sa kabantugan ni Gabriel Flash Elorde. Nindot kay butangag museum diya sa Bugo. Doon na pamatay igong luna diya sa Bugo. Butangan atong museum, unya atong dapiton ang tanang dunay mga litrato, dunay mga dokumento, dunay mga nahinumduman ni Gabriel Flash Elorde, ato nang tigumon ang tanan sus kanindot sa umabot atong henerasyon mahibaw sila nga usa ka showshine boy sa Kulon, kargador, dishwasher, assistant sa mga bowling alley, nahimong boksidor, nahimong labing bantugang boksidor sa iyang henerasyon kung dili man sa tanang panahon. Salamat Victor Quintanar ining imong gipaambit nga sugilanon karong hapon. Ikaduha si Victor Quintanar nga nipaambit sa iyang sugilanon, busa kanus aman mo mupaambit sab sa inyong sugilanon. Ayaw mo kauaw anang inyong mga sugilanon, bisan dili siya wa nato mahisguti dinhi, mahimong dili siya musumpay sa mga bag-ong panghitabo karon, pero importante kayo makalili ta, makalingi ta sa atong nangagi ng mga panghitabo dinhi sa syudad o sa probinsya sa Subo, sa Kabisayan, sa Mindanao ug sa tibuok Pilipinas. Karong bitong bag-o nakaisugot ning Dr. Iris sa iyang mga paryente na nipanaw na sa laing kalibutan. Usa niya ka paryente, kanunay na kong maistorya sa na ospital to siyang Chongwa. Ya, si Dr. Iris sa una kada semana man ilang meeting sa board sa Cebu Maternity Hospital o sa Cebu Women's Club. So mukuyog man ko siya mga meeting. Of course, di ko mutampong sa meeting, wa mo ko ilabot sa ilang board. Pulos man ang mga babae, ang mga sakop sa board. Pero while mag-meeting sila, wadto ko sa iyang paryente dito sa Chongwa. So maghisgot mi sa una sa karaang Subo, kanindot paminahon sa iyang recollection ba. Unya, moto ako siyang ingon, maghimutag kuan, maghimutag documentary. I-record ti ka, mag-istorya tab. Sa kung sila itong istoryahan, i-record ti ka, unya itong suhimo ang libro. O sa imong plano. So hinog naman ang iyang pangidaron, ingon siya, makalahutay pa pagkakuana. Anang kutob lang sa atong maabot. Pero itong higayuna, doon na siya Alzheimer's. Muto nga, maybe sa first 10-15 minutes sa mong istorya, hinugdom siya sa nahitabo sa karang Subo, kadugayan mo, likoy na ba? Kanang di na masumpay ang iyang istorya. Kunya, bisag unsay akong ipangutan mo, balik na siya itong iyang obsession. Ang iyang obsession, ang water supply sa Subo. Kaya ilang lugar din sa Cebu City na problema na pag-ayo sa tinubdan sa tubig. So ang iyang mga recollection is ni Sergio Osmeña Sr., ni Junicio Hacosalem, ang ilang lolo, o sa uban pang mga bantuga, mga Subuanon, mupingis na ngadto sa lain nga mga hilisgutanan nga mo'y iyang
palabihon nga mahinumduman o may yang gusto nga iasoy nako. So anugod kaayo. Mo nang karon tanan ako mga kaila nga mga hamtong na ako yung dasigon, mahimo ba interviewon mo nako? Mahimo ba nga istorya lang ta sa kunsa na itong istoryahan nya itakdo-takdo na nato mga istorya nga inyong mahinumduman. Kay importante kay na daghan mo ingon nila man koy may lami akong kinabuhi o may lami ni ako nahibawan. Palitan doon ako kaila nga suod kayo ni anhing Filimon Soto, ang igsuon ni Vicente Soto. Ikusus ka anugon ana kundi na nimo itugan siya maikogta kay ang privacy ina na ba ang privacy sa ikusag di lang ato lang ang atong gamito katulang mapuslan sa mga subuanon katong iyang kamakina tiyaw man kini si Filimon Soto usa ni sa 7 wise men sa tibok Pilipinas o sa 7 ka wise men sa Pilipinas nga mo'y gitahasan pag umol sa 1935 Constitution. Siya mo'y wisest of them all kay siya mo'y gipareport sa ilang trabaho sa plenaryo na sa Constitutional Convention nga nag-umol anang 1935 Constitution. Filimon Soto subuanon mao'y usa sa mga 7 wise men sa tibok Pilipinas. Nakaanugod kung dili nato masubay. Kaya ang naaragod sa atong history books, taphaw ra kaayo ng mga detalye. Kay ang mga historians, I think, nag-concentrate sa ilang pagtuon ngadto sa mga national figures, ngadto sa taga Manila, ngadto sa taga Luzon. Nauwahi kanunay ang ilang pagsusi sa atong bantugan ng mga katiguangan din sa Subo, sa Kabisayan ug sa Mindanao. Sa salamat kayo Victor Quintanar, parsyal kay ni imong kasayuran pero nakatapak ni og dako sa nakatapak ni sa og kabahin sa dakong hawang sa atong pagpakisayod unsay nahitabo sa atong kagahapon. Kay nahibaw ko ang mga panghitabo sa atong kagahapon dako kay ikatabang paghatag nato mga pagtulunan aron makagiya nato unsaon nato pagsulbad kining atong mga gumunhap sa atong bag-ong panahon. Uban ni Dr. Iris ug ni CB diri sa bay nga among gidayunan sa Barangay Talamban sa Cebu City. Daghang salamat ni Sir Dojo Hakosalem ug ni Ma'am Nana Hakosalem. Happy birthday ni Ma'am Nana karong adlaw. Daghang salamat sab sa inyong kanunay nga pagsunod ug pagsalig ug pagpaminaw sa atong panahom dayong kilong-kilong. Malipayong panihapon kanatong tanan. Daghang salamat CB girl.